Kini ang magandang balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Air quality sa Metro Cebu ana-ana sa very unhealthy level. Mga mag-uuma sa Canlaon City michabaw tungod sa alkansi sa pagpamaligya sa ilang mga utanon. 11 ka mga tawo nga sakay sa usa ka sakyanan na disgrasya sa Balamban. Ug first Glow in the Dark International Dragon Boat Festival 2026 gipahigayon sa Bohol. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Mipahimangno ang Environmental Management Bureau kon EMB7 sa katawhan nga mag-amping tungod sa kadelikado sa hangin karon nga miabot na sa very unhealthy nga air quality sa Metro Cebu tungod sa nasinating haze ug abot. Ang rekomendasyon sa EMB atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sakto na, no? Very unhealthy ang air quality karon diri sa metro cities. Nagpasabot nga dili yun luwas hanggabon sa mga tao ang hangin karon busa pahimangno sa ato ang kagamhanan nga magsulob yun og proteksyon o kung mahimo di lang sa siguro mo gawa sa balay aron malikay sa peligro mugna nining haze nga ato na sinati karon. Nakatala ang EMB7 o 177 nga Air Quality Index ganinang alas 8 sa buntag nga gihulagway nilang alarming tungod kay anaa kini sa very unhealthy nga level alang sa mga tao nga magkahanggab sa hangin. Mas ubos kini itandi kay gahapong adlaw nga niabot og 199 ang Air Quality Index. Giisip gyapon kini sa EMB nga peligro ilabi na sa mga tawo adunay talandugon kahimtang sa panglawas. Busa giawhag ang publiko sa pagsulob og N95 face mask o basa nga panapton aron masiguro nga dili makalapos ang hugaw nga nasagol sa hangin. Og posible likayan lang una ang paggawas sa balay kun way importanteng adtuon. Nakatala kita og 24-hour rolling average for PM 2.5 nga 50.3 micrograms per normal cubic meter with an equivalent air quality index or AQI of 177. That means ang atong air quality in terms of PM 2.5 levels kay very unhealthy na para sa public. Kini ang manual ug automatic nga air quality monitoring equipment sa EMB. Kini dinhi sa laon ang hangin ug ilang i-analyze kung unsa ang kalidad sa hangin nga atong mahanggab. Giklaro sa EMB nga local air pollutants ang hinungdan sa pagkahugaw sa hangin sa Metro Cebu nga nasinati sa tibok adlaw ug mas taas ang concentration panahon sa alas 5 hangtod sa alas 6 sa hapon. Lakip sa gitan-aw nga nakatampo nini ang sobrang kainit sa panahon nga nakamugna og abog, emission sa mga sakyanan, asugikan sa mga nahitabong sunog. Tungod usab kay way hangin, natigom ang mga air pollutants nga nahimong haze ug gabon. If init kayo ang panahon, ang pollutants nga nasa hangin mas gaan, no? And magsteady ra gyud na siya sa hangin. Wala na siya posibilidad nga mo munaog. Nakikalayo na ang EMB sa mga lokal nga gamhanan apil na sa Department of Health ug sa Office of Civil Defense alang sa mas konkretong lakang nga pagabuhaton. O galing mo grabe pa ang sitwasyon sa air quality, posibleng mo rekomendar ang EMB sa mga LGU, pagpatuman o work from home. Wala pa'y pamahayag ang DOH7 mahitungod sa epekto sa panglawas mugna sa very unhealthy AQI. Ang Cebu City LGU miawhag na sa mga munupyo nga magsulob og face mask o magpabilin sa balay hangtod dili pa masulbad ang problema. Gidasunan usab kini sa usa ka medical practitioner nga mamahimong makatrigger ang hugaw sa hangin sa mga adunay gihambin nga balatian. Make sure nga part sa atong information dissemination, especially karon, dili gyud na pwede magdaog. Dili pwede magdaog because dili na makadaot na sa atong air quality nga sa kanuan. Kuyaw kay na maka-create og sunog. In terms of air quality, more so siguro with respiratory conditions. But if like for example, a patient na siya daan respiratory condition like COPD, asthma. So if ma-trigger ang ilahang underlying problem like the COPD, pwede sad siya maka-trigger sa heart attack.
Sas tungod kay local emission ang nakaingon ini ato na sinati nga haze karon murag dako kanang dakong hagit or problema gyud kun unsa oni pag sulbad karon ang bugtong gilauman karon sa to ang mga opisyal like sa EMB mao lang gyud ang pagbundak sa uwan kay mo ni makapapha ni ining mga air pollutants samtang naa pa kini karon diri sa ato ang dapit kinahanglan magsul-ob gyud ta og proteksyon sama na lang face mask or N95 matud pa sa EMB or basa nga panapton. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo. Naglusad og operasyon ang Land Transportation Office sa lain-laing bahin sa Central Visayas aron maapod-apod na ang mga plaka sa sakyanan ilabi na alang sa mga motorsiklo nga anaa pa sa ilang opisina. Niyang report ni Nico Sereno. Sa roadside operations itong Sabado, lain-laing lugar region-wide ang gibisita sa taga-LTO. Gitawag nga friendly flag down kundi gipara nila ang mga sakyanan, kasagaran mga motorsiklo. Dinhi ilang gitan-aw kung updated ba ang mga plaka o nagamit pa ba sa temporary plate. Katong wala pa'y plaka, giauhag nga mo submit sa dokumento, ORCR o photocopy sa valid ID para sa verification. Nasusi sa Balitang Bisdak nga sa flag down sa Labangon Elementary School at turasab sa Barangay Hall gihimo ang releasing sa mga plaka. Dito sa opisina naka-standby ang ubang LTO personnel nga mo'y misusi sa dokumento ug mi-release sa na ready na nga plaka. Butang nga gikalipay sa mga motorista. May nang di ata parahon ba? Largo na. Ngano rig pa plaka? Basta niya pinikito niya. Ikaw gusto po kang Oo, iki. Kuan kayo magsigit ang speaker kan na checkpoint ba? Magsigit ang speaker sa musita nato niya. Ngano ning wa pa plaka nimo sir? Kay Ambot unsay na hitabo aning tuig 2016 wa mga plaka. yes na din. Oo. Kulbaan yun gamay. Kaya ang LTO. Bitaw, mutuman yun sa blaod. Taw-taw na din mo plaka Oh. paabot sir. Oh. Kini siya, kanang karon pa ko nakabalo, pero dugay na ni akong motor. Okay. Yung pagpost sa Labangon, ni Ari ko dire. Nagkuha. Gilusad sugod ni atong miaging simana ang friendly flag down aron mapadali ang releasing sa pending nga mga plaka ug mapaduol ang serbisyo ngadto sa mga tao. Sa unang adlaw dihang gisugdan ang friendly flag down ni atong Abril 15, 934 ka mga motor vehicle plates ang na-release. Bisan ang regional director sa LTO 7 nangunay sab sa maong operasyon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Michabaw sa alkansi nga nasinati ang pipila ka mga mag-uuma sa Canlaon City. Kung ngano atong siren, pinaagi ni ining report. Walay kasudlan ang kaguol nga nasinati karon sa mga mag-uuma sa Canlaon City, Negros Oriental. Ang uban, may desider na lang nga dili i-harvest ang ilang gitanom nga mga utanon o pasagda na lang nga mga laya sa umahan. Sama na lang sa kaso ni Ranel Cabasag, kinsa gipili nga malaya og madaot ang iyang mga pechay. Kay kung anihon, mas modako ang iyang alkansi. Matud ni Cabasag, kung kaniadto paliton ang matagpungpong sa pechay og tag 2,000 pesos ngadto sa 4,000 pesos, karon palito na lang sa mga komprador og 400 pesos matagpungpong. Wag man to na ko kay tiwas og harvest sir kay ang last na kong harvest wa man mahalin. Mas may pa hinon malata aning baul sir kay sa harvest na mo nya maka-alkansi pa hinon mi kay suulan pa man na sir din ni bitihan tas motor. Midugang ang mag-umang si Bernard Agapor kung dili niya ibaligya sa baratong presyo, walay komprador nga mopalit sa ilang utanon. Iyang gipasabot nga export quality ang ilang Chinese pechay. Pero tungod sa gubat sa Middle East, naundang ang pag-export sa ilang mga suking komprador. Kini ang hinungdan nga ang ilang mga binandol nga Chinese pechay, mga lata na lang sa bagsakan sa Canlaon City. Ang ilang repolyo, mahalin man tuod, apan gipalit na lang sa mga komprador nga tag 15 pesos kada kilo. Nilimit sila og kining kumpra kay kining sa tawagani kay dili sila ka deliver kay export kay tungod sa sitwasyon pakaron nga hitabo sa Iran. Matud ni Gina Montiroyo, napugos na lang ang mga mag-uumang nga ibaligya sa barato ang ilang mga utanon. Ang halin, kulang pa nga ipalit og binhi, abono ug pesticide. Mag-harvest to na kami mag-harvest ato kay durdura man po siyang city so giunay-unay ra sir babalik. Sila ra po'y gahapot pa ingon sa kaning merkado.
Tungod niini, nanawagan ang mga mag-uumang nga mahatagan og tabang sa LGU ug sa Department of Agriculture. Padayon pang gikuha sa Balitang Bisdak ang habig sa Canlaon City LGU ingon man sa DA. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak. Samdan sa aksidente ang 11 ka mga tao sa Trans Central Highway alas 2 sa hapon niadtong Sabado. Nitakilid sa dulhugon nga parte sa dalan sa barangay Kansumuroy, Balamban ang sakyanan nga giluwanan sa mga biktima kini sa giingong gikan nagpilgrimage. Matud sa usa sa mga unang nakarescue sa mga pasahero, nasundan nila ang maong sakyanan sa dulhugon kaayo nga parte sa maong highway. Daling nagpakitabang na ang mga sakay niini human ma-outbalance ang ilang gisakyan. Gingong dili pamilyar sa lugar ang driver ug mga sakay niini. Nadala sa Cebu Provincial Hospital sa Balamban ang driver ug ang napulo ka mga pasahero. Ngani atong higayuna padulong unta sa Balamban proper. Sakyanan to siya sa mga monghe bitaw mga religious bitaw. Tapos siya unya kasunod niya to nagsakay ko biher. Ang maong driver dili niya straight to ang area. Ang area kaya nangutan naman siya nako nga unsa ning lugar diri dagang nga aksidente diri buenas lang kaayo mo nga sa inyong pagdiskusya balik-balik ra kay kasagaran madiskusya dia patay man. Naog daw sa sunog ang muabot sa napo ka mga panimay sa Dan Panganiban ning dakbayan sa Sugbo ni atong Sabado. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. 1:32 sa hapon nitong Sabado na dawat sa kabumbiruhan ang alarma. Naabtan nila ang nagkayo nga mga panimay ug bagang aso sa Maydan Panganiban, Barangay Pahina Sentral. Apektado ang mga balay ug mga tindahan ug surplus nga pisa sa sakyanan. Matud sa mga apektado, dali nga midako ang kayo nga nakatabok pa sa balay sa atbang sa karsada. Nagabaho ko murag na sunog plastic ba? Gili-li ako. Wala raman, wa jud ko kabantay. Tunusod kog balik, pag sunog kog balik. Nibuto raman tong kuan. Kusog kay nga kayo. To giuna na kog save bang. Kuan ako iro duha ka buok na sa ubos. Yang babaw nasukot nasa to iro sad wa jud ako nadagid. So dali ra kay ni dako ang kayo. Tungod siguro sa hangin, nga dool sa mga wire, transformer. So pag-abot ito, saka sa kuan diri sa poste, buto-buto dayon. Spread dayon ang kayo. Tabok pod. Kani ni tabok og may gani kay dali ra sad kay nakaresponde ang bombero. Alas 2:28 sa hapon, hingpit nga na fire out ang sunog nga napaubos sa second alarm. Sa dato sa BFP, moabot sa napo ka mga istruktura ang apektado. 8 ang totally damaged ug 2 ang partially burned. Gibadabanang moabot sa 180,000 pesos ang gibiling danyos sa maong sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Posibleng masinati ang delay sa mga flight sa pagpangabot sa mga heads of state sa mga ASEAN member countries dinhi sa Sugbo sa pagpahigayon unya sa ASEAN Summit 2026 karong Mayo. Si Luan Mirundina sa report. Magpadayon ang tanang mga commercial flights nga mosulod ug mogawa sa Mactan Cebu International Airport karong May 6 ug 7 o ang mga adlaw sa pagpangabot sa mga heads of state sa mga ASEAN member countries. Matud kini ni MCIA General Manager Julius Neri Jr. Apan kay adunay protocol nga subayon ilabi na sa pagpangabot sa mga aircraft nga luwanan mismo sa mga heads of state, posibleng masinati ang delay sa mga flights. Busa karon pa lang, nipahimangno na ang Mactan Cebu International Airport Authority ngadto sa adunay mga importanteng tambungan ni anang adlaw nga mas maayong sayuhan ang pagbiyahe aron di maapiki sa oras. My suggestion to everyone is that please plan, around there being delays. In other words, if you have a meeting in Manila on May 8 at noontime, please do not go May 8 in the morning. You go on May 7.
Base sa nahipos nga kasayuran sa MCIA, tulo ka mga heads of state ang mobiyahe paingon sa Mactan Cebu International Airport luwan sa commercial flight. Busa giandam na ang VIP terminal sa Terminal 2 nga magsilbing lounge area, lakip na ang border control desk sa Immigration, Bureau of Quarantine ug uban pang security checks nga himuon sa ilang pag-abot. Kay gikinahanglang muhaom sa Filipiniana theme, gipang ilisa na usab ang mga wallpaper sa VIP terminal. Samtang kay kasagaran sa heads of state magdalaman sa ilang kaugalingong aircraft, gi-renovate usab ang general aviation o gihimo kining departure and arrival, VIP o VVIP lounges. Ang disenyo susama sa disenyo sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport aron aduna uniformity. Ang mga furniture ug mga dayan-dayan sa general aviation giabaga sa TIEZA. January 28 dihang gisugdan pag-renovate kining general aviation aron mamahimong VIP lounge alang sa mga ASEAN heads of state. Ug karong April 25 gilauman kining mahuman. 30 million pesos ang gigahin alang niini. Actually, before is natay offices diri sa Ubos, which is ato siya gitanggal tanan, gibalhin sa taas. So, mostly sa Ubos, nahimo siyang lounges. Whole, Lakip sa gipangandaman usab karon ang dapit sa airport diin ipahigayon ang arrival honors ug ang dapit diin ipark ang mga pribadong eroplano sa mga heads of state. So far, we are on time. We still have about 2 weeks. So, kuan pa, everything has already been programmed. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Dakong rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman karong simanaha. Mismong si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nianunsyo niini. 24 pesos and 94 centavos ang ikunhod nga presyo sa matag litro sa diesel. 3 pesos and 41 centavos ang ikunhod nga presyo sa matag litro sa gasolina ug 2 pesos ang matag litro sa kerosene. Panawagan sa Presidente ngadto sa mga oil company nga ipatuman kini nga sakto ug walay paglangay. Subay niini abli ang Department of Energy sa mga reklamo batok sa mga abusador sa presyo sa lana aron maaksyonan dayon kini. Gipaimbestigahan ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang nahitabong aksidente nga naglambigit sa usa ka ambulansya nga giingong nag-counterflow sa barangay Luz Flyover ug nakabangga sa motorsiklo. Namatay ang usa ka estudyanteng babae nga sakay sa motor ug naangol usab ang lalaking nagmaneho sa motorsiklo. Samtang natanggong sa detention facility ang driver sa ambulansya. Mimando usab ang mayor sa DSWS nga abagan sa panginahanglan ang pamilya sa biktima. Samtang napasakaan na og kasong reckless imprudence resulting in serious physical injury and damage to property ang driver sa ambulansya sa nahitabo sa driver sa motor nga naagihapon sa Tambalanan. Nagpaabot pa usab ang kapulisan sa hukom sa pamilya sa namatayang estudyante sa laing kasong reckless imprudence resulting in homicide nga ipasaka usab. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kapin 5 ka buwan, human mikuso-kuso ang bagyong Tino, mitingog na sa unang higayon ang usa sa mga designer o developer sa controversial residential area sa Cebu City, ang The Rise of Monterazas. Gipasanginlan ang proyekto nga hinungdan sa halapad nga baha nga nasinati netong pagkuso-kuso sa bagyong Tino. Apan sa iyang post sa social media, gipasabot ni Slater Young nga walay kamatuoran ang aligasyon subay sa pagtuon sa University of the Philippines Diliman College of Science Institute of Environmental Science and Meteorology. Sa wala pag gituki sa celebrity engineer ang finding sa maong pagtuon, iyang gipaabot ang iyang pahasubo sa mga nakalas atul sa baha ni atong bagyong Tino. Wala dayon matud pa sila mupagawas sa ilang habig kay buot nila nga scientific evidence ang buistorya sa unsay nahitabo. Ug base sa pagtuon, walay kalabutan ang high-end project sa halapad nga baha nga nasinati sa Subo ni atong higayuna. Gani sa maong pagtuon, migawas matud pa nga nakatabang ang retention pond sa maong proyekto sa pagpugong sa excess rainwater gikan sa ilahang project site nga hinay gipagawas padulong sa ubos nga bahin.
Monterazas did not cause or worsen the flooding. What caused it was the sheer volume of rain. Typhoon Pino dumped over a month's worth of rainfall on Cebu in one single day. And that amount of water would have flooded those areas regardless of what was or was not built. Subay gihapon sa balita sa Air Quality Index, gipasabot sa kadagpuan sa Mactan Cebu International Airport nga wala makaapekto sa visibility sa mga flight sa mga eroplano mo take off ug mo landing sa Mactan Cebu International Airport ang nasinating haze sa Metro Cebu. Sa pikas bahin, on heightened alert karon ang tanang mga provincial and district hospital sa lalawigan sa Cebu, subay sa nasinating very unhealthy air quality sa Metro Cebu. Matud sa PIO sa Provincial Capital, AJ De La Torre Orong, nga nakig-coordinate na si Governor Pam Baricuatro sa Department of Health ug sa Office of the Civil Defense aron magiyahan sa luwatan niyang memorandum kabahin niini. Sa pagkakaroon, wala hinuoy mga pasyenteng nadangat sa provincial ug district hospital sa Metro Province nunot sa nasinating haze karon. At this point, it's more a health issue than an aircraft visibility issue. We don't want to cause any panic, don't want the public to may nana ba, pero at mas maayo lang yung andam ta. And but muna siya ang atong gi-urge lang sa atong mga sa atong Cebuanos, urge ni Gov, Pam is taman sa makaya, if kaya indoors lang sa ta. Nagmalampuso ng unang first Glow in the Dark International Dragon Boat Festival nga gipahigayon sa Tagbilaran City, Bohol ni atong weekend. Misalmot ang 8 ka mga teams ug sobra sa 200 paddlers sa giatangan nga lumba nga gipasiugdahan sa Bohol Paddlers Association. Apil ang teams gikan sa Canada ug Hungary. Ang Glow in the Dark International Dragon Boat Festival ang pinakaunang gipahigayon sa Asia. Matod sa organizer, apektado sa kagubot tali sa US ug Israel batok Iran nga rason nganong wala sila makapil. Taliwa ni ini nagmalampuson ang nahisgutang sporting event. That's a very big factor nga nahitabo kay ang mga teams nga when can pag-break gid sa maong gear daghang kay wa mo dayon wala mo tingog sa kinig sa invitation unya ang nagi isa nga ni back out ang sponsor so wala pud mo dayon. Sa mga nangita ug makapalimbaw sa balahibo nga salida this summer, ayaw ninyo sipyata ang pagtan-aw sa wag kang titingin. Matanaw na kini sa tanang sinihan, lukop nasod. Busa dada na ang inyuhang barkada o pamilya aron dungan kamo nga makasinati og kulbahinam nga experience. Nakadawat sa gasoline subsidy gikan sa lokal nga kagamhanan ang kapin sa 2,000 ka mga driver sa tricycle ug sa public utility vehicle sa Dumaguete City, Negros Oriental. Mudagan ang ayuda sulod sa 2 ka buwan. Ang detalye sa report ni Femri Dumabo. Giyatagan og tag sa kagatos matag adlaw isip gasoline subsidy ang mga driver sa mga paseroan nga mga tricycle ug multicab nga namasahero sa Dumaguete City. Muluntad ginisod sa 2 ka buwan. Matag simana ang mga driver nga dunay business permit mudawat og 7 ka mga kupon katumba sa 700 pesos alang sa ilang gasoline subsidy. Gigahinan kini sa kagamhanan sa Dumaguete City nga mukantidad og 10 milyones pesos alang sa gas subsidy. Mapasalamaton si Cesar Sulamilio, tricycle driver, nga makamino siya og 100 ka pesos matag adlaw niyang pagpatubil. Usa mga driver nga apektado ang ilang panginabuhian tungod sa mega price hike sa mga produktong petrolyo. Samtang adunay mga gasoline station nga wala pay pagkunod sa presyo bisan mius-us na sa miaging Martes. Hinuon adunay uban nga mikunhod og 2 ngadto sa 3 pesos matag litro. Okay naman po, okay na. Tabang. Dako kini katabang na model. Hindi niya kaya di naman na mo na paliton. Kaya wala pa din niyang tabang siguro di mo ta dito pilihan. Sa laing bangin, gipaybaw ni Dumaguete City Assistant Administrator Dr. Dino Depositario nga gawa sa pagtabang sa mga driver, gitumong usab kini nga malikayan ang pag-usbaw sa plitihan. We're giving the subsidy for our pedicab drivers, multicab drivers na at least ba matabangan ang bottom line dito ang mga kliyente na ang atong consumidor, atong mga passengers, no, that they will realize na double purpose. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.
Nagsugod na og biyahe ang 19,000 ka mga pampublikong sakyanan sa tibuok nasod nga ubos sa service contracting program sa gobyerno. Matod sa Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez, nilakip niini ang mga jeep, UV Express ug mga bus sa EDSA busway. 2 ka semana mulungtad ang unang phase sa SCP nga gigahinan og 1 ka bilyon nga pesos nga pondo. 800 million pesos niini gigahin alang sa road transport, samtang 200 million pesos para sa maritime transport. Ubos sa SCP, bayran sa gobyerno ang PUV operators ug drivers sa matag kilometro nga biyahe. Adunay 20% discount usab ang mga pasaherong musakay niini. Makadiskwento gihapon ini ang senior citizens, persons with disabilities ug mga estudyante. Nasiko pang usa ka 24 anyos nga lalaki human masakpan nga nanguha og 6 kalata sa mga dilata nga wala mo bayad sa cashier sa usa ka tindahan nga iyang gisudlan. Nahitabo kini sa downtown area sa Dakbayan sa Subo niadtong Abril 19, pasado alas 2 sa hapon. Nagkantidad ang mga canned goods nga iyang gikuha og 1,300 pesos. Gingong mugawas na unta ang suspect sa tindahan dihang nabantayan sa mga personnel ug dito gidakop dayon ug gitugyan sa kapulisan. Ningting init ug kay anaa sa gawas ang kadaghanan sa mga tao, gihingusgan sa Talisay City Health ang kampanya batok sa rabies ug dengue. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Gawa sa Operation Tuli nga gitutukan karon sa Talisay City Health Office, dagadi ang programa sa panlawas ang ilaw sab nga giatiman. Sa nagpadayon nga Operation Tuli, kapin na sa 300 ka mga batang lalaki ang nakabinipisyo sa libreng tuli. Mato di Talisay City Acting Mayor Choy Aznar, kinsa mo'y chairman sa Committee on Health, nga ilaw sab karon gitutukan ang mga programa batok sa rabies ug ang pagpahinumdum sa publiko alang sa responsableng pet owner aron di mapasagdan ang mga binuhing iro ug iring diha sa gawa sa mga panimay ug malikayan nga madisgrasya kini o makadisgrasya ba. Kaning anti-rabies awareness, no, so padayon ang atong pagsuroy-suroy sa lain-lain na mga barangay, atong gipaabot dito ang mga programa sa panglawas sa atong syudad sa Talisay para una kung naa sila gipamati kibaw sila unsay ilang mga buhaton labi na sa kaso sa dengue o kaning sa mga rabies. Bisan kunting init, lakip sa gihingusgan sa Talisay City Health ang kampanya batok sa dengue. Kini aron kanunay nga mapahinumduman ang publiko nga malikayan sa maong sakit. Alang sa ilang tinguha nga wa na gyud matala nga sakit sa dengue sa Dakbayan sa Talisay. Ang kani atong anti-dengue sa una panahon ra man ni sa tinguhan karon murag whole year activity naman ni. So gipadayon ni nato og atong mga ubang mga programs nga kabahid sa panglawas ato sa tong gipaabot, no, sa 22 nato ka mga barangay. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ugmo kato ang labing dako ug dagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Dagang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.